Narao. My God, Belinda. Orange juice na port. Pwede atong ilisan? Ana dyan na no, tungod kinasumhan, pwede na din ilisan. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Lisod pod, hold on palugar ko. Bisag din ako ganahan. Kahapon nagdaan, ayoko na balikan, nandi ko na maramdaman. Sige Junalo, atong ilisan, tapos masumhan na pod ka. Kaysa panahon karon, di naman uso ang stick to one. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? Shut up! Pati ba naman pagtimpla sa juice? I-relate sa gugma? Pwede dyan na?